makahadlok. Nganong nakasinati man kong mga ingon ani. Bisaya Horror Stories. Kaluha nga kapre sa akong lulo. Katong bata pa ko, mga 14 years old ang akong pangidad, nakadungog na ko og mga storya sa akong mga ig-agaw ug bisan mismo sa akong papa nga akong anhing lulo daw kay nalagi kunoy kaluha nga kapre. Para masayod ang tanan, ang usa ka kapre kay mao nang itong nga murag anino nga dako ug murag higante nga hulagway sa tao nga naay siga kaayog mata. Ang akong lolo kay taga Leyte. Dili na lang nato isulti kung asa specifically sa Leyte para po dili ta machismis nga atong gipanabi diri. Sa buwan sa Abril, after lang sa school year, nangadto ang among tibuok pamilya sa lugar sa akong lolo dito sa Leyte sa ilang baryo. Ug katong naa nami didto, medyo makalingaw at first ang among bakasyon kay probinsya kaayo ang atmosphere, layo ra sa syudad. Naapoy sa pa didto nga puwerteng linaw kaayo ang flow sa tubig nga makita nimo mismo ang mga bato sa ilalom. Ug nindot kaayo ikaligo sa sapa kay presko kaayo ang tubig. Nagka-get together mi among lolo ug sa mga pamilya sa mga igsuon sa akong papa. Dako kaayo ang balay sa akong lolo. Pero grabe kakaraan ang mga gamit ug mga bongbong kay pulos gid hinimo gikan sa kahoy. Ang second floor kay hinimo gikan sa kawayan. Madungog pagud nimo kung ikaw maglakaw sa salog. Napag yung mga espeho nga grabe kakaraan. Ikaw nga mismo ginastoryahan usahay sa imong papa ug mga hadlok-hadlok na storya, lain na ang naa sa imong hunuhuna sa pagkakita nimo sa mga karaan kayo nga mga butang. Pagkagabi, nananghid ko sa akong ginikanan nga mupuyog ko sa akong mga ig-agaw sa baylihan or diskural. Nga naara pud unahan, mga tunga sa kilometro ang kalayo gikan sa balay sa akong lolo. Ug tupad og duol kaayo pud ang balay sa akong usa ka ig-agaw. Sa pagkagabi na, nangadto nami sa akong mga ig-agaw sa baylihan. Ipilila ko nila sa uban nga mga paryente namo ug for the first time nakaila ko sa uban akong mga kaparentihan. Then sa kadaghan namo og topic, nakapangutana ko nila kung tinuod ba niya ang storya nga ang among lolo na ay kaluha nga kapre. Silang tanan ni confirm nga tinuod daw. Ug usay makita daw sila sa kidi nga kapre sa gawas sa may gate lang sa balay sa akong lolo nga nagsigi og pagbantay. Usually kuno na daw ni sa sulod sa usa ka gubaon nga jeep na pasaheroan. Napagay kunoy usa ka panghitabo nga naay naglagot ug nasuya sa akong lolo ug gisuwayan ang akong lolo pagbunal og kahoy nga nakatalikod ug wala nakabantay ang akong lolo. Pero nikalit lang nga ang kahoy ibunal sa ulo sa tao ug nagkadugo ang ulo sa tao. Ug naay mga tao nga nakakita sa kini nga panghitabo. Sa akong kabatanon, medyo nanglimbawt ang akong balahibo. Sa na-confirm na ko nga tinuod di ay nga naagyoy kaluhas si lolo. Sa kanang mga orasa, medyo ang naa sa akong utok ang nakuyawan ako inigpauli na ako. Nga wala biya ko'y laing kuyog nga membro sa pamilya kundi ako raw sa. Mga alas 11 na sa gabi sige paghihapon ang baylihan pero medyo ligamay na ang mga tao. Ni-decide ko nga mopauli na lang kay dili pud ko ganahan maabtan pa ko og inig alas 12. Mayo gani gihatod ko sa duha nako kay agaw nga si Mikey ug si Johnny padung pauli sa balay sa akong lolo. Katong duol nami sa gate sa balay sa akong lolo, nisulti si Mikey nga tanawa gaw
sa may jeepney. Kay usahay, diya na kasagaran mag-standby ang kapre. Isulti lang ko sila ha nga mauba. Ug wala kaya ko nagpakita sila ha nga medyo nahadlok na gyud ko. Ug dili gyud ko ganahan tinuoray mosulod sa balay sa akong lolo. Sa kanang naana gyud mi mismo sa gate sa akong lolo, isulay kog tan-aw sa jeepney ug mismo nakita gyud nako sa akong mga mata ang dako kayo nga anino nga nanigarilyo ug hayag kayo iyang mga mata. Ug ang usa nako kaig-agaw nga si Johnny nisulti sa kuha nga agaw mo na siya. Ug sa kagrabe nako sa kahadlok niuna kog dagan pabalik sa baylihan. Ug akong duha kaig-agaw si Michael ug si Johnny nisunod sa ako ug dagan pod. Naabot mi sa baylihan, perting pangluspad nako. Pero ang duha nako kaig-agaw naghangak gikan sa pagdagan pero sige pod og hagak-ak sa pagkatawa. Sulti si Michael na sige og katawa nga wala pa daw makapildi sa iyaha sa ilang baryo sa lumba sa dagan. Pero ang akong dinagadan daw kay dili daw niya maapsan. Mao to ang akong experience no sa una. Ug sukad ato, wala na gyud ko mobalik ever since sa balay sa akong lolo. Kay kung mobalik pa ko didto, sigurado gyud ko nga sa gabi dili ko makatulog gyud. Usahay, mubakasyon na akong lolo sa amua, din kini laging pagkabatan noon pa sa atong pangutok. Ako nasuwayan og storya akong lolo kung tinuod ba gyud nga naa siya ay kaluha nga kapre. Isuti pud siya nga naa ug napud daw siya ay orasyon pud nga ginatuman. Gisuway na ako og pangayo sa akong lolo ang iyang orasyon. Pero dili niya ihatag sa kuha kay delikado man daw. Kung masipyat ko no ug dili maampuan ang orasyon. Ug kinahanglan pud daw nga tun-an pud ang pag-ampo niini kay Latin daw ang orasyon. Nakita po ko sa akong lolo nga magpag-apo siya sa amua, siyang mga kamot ug tiil, then amo pa siya bukutan sa banig. Inikahuman sa pipila ka minuto, inigligid na mo sa banig, nabadbad na niya ang iyang mga gapos. Nara sa inyo ang mutuo ba mo o dili, pero sa karon, usahay, makapangutan ako sa akong kaugalingon kung tinuod ba gyud to ang akong nakita nga kapre. Ay tungod siguro sa kakalit ug nahadlok na ko sa akong panghuna-huna basin unsa lang to nga anino akong nakita. Then nahadlok lang dayon ko kalit ug mingdagan pabalik sa baylihan. Pero karon makapangutan na pug sa akong kahulingon. Nganuman ang akong ig-agaw after ko nakakita sa kapre, nakasuti man pud siya sa kuha nga mo na siya gaw. Diri lang tama na atong storya. Ug sa sunod na pod nato nga Bisaya Horror Stories.